Good afternoon mga idol. For today's video mga idol, nata diri ron sa likod sa balay. So wala tay content nga pasiaw. So naarang ko i-share sa inyo o ipakita kung unsa ni siya nga klase nga pagka kahoy. Anong ani ni siya. Sa dili pa ta magsugod mga idol no. Ako sang i-shoutout atong mga solid supporters. Ni dili ang tanawon diri no, atong kudigo. Sa naay nagpa-shoutout nato no diri si Manoy GR Hubay. So matud pa niya diri ang mga idol. Shoutout ko sa Hubay family sa Ilihan Tabugon og sa ako asawa Rina Hubay og sa mga agaw sa Ilihan og sa Kalambua. Okay? Moto siya ang nagpa-shoutout ani si Manoy GR Hubay. Dito si kaduhang nagpa-shoutout mga idol. So matudanin niya diri. I-shout out mi sunod vlog loads taga Wangi-Wangi. So, di kanini Belson Pakiding. Muna yan. Di comment diri sa tong comment section no. So gini taga Wangi-Wangi dyan ni. Muna yung kumita nga asa ni dapitang lugar muna. Ini siya mo sweeto ni asa ni dapitang Wangi-Wangi. Di na ta magdugay mga idol ato na yung ipadayon ng atong video nga atong ipakita karon. No, og ipapangutana sa inyo og unsa jud ni siya nga klase. Okay? Ato na ipakita mga idol. Let's go. So sugdan na to ang atong video mga idol no. Ito na ako ipakita sa inyo mga idol og ipapangutana kung unsa ni nga klase nga pagkapunuan sa lobi. So punuan sa lobi ni mga idol ako ipapangutana sa inyo ano. Ay kini siya natingalang jud ko ani mga idol. Pila na katuig mga idol no. Kining kaning lubihan mga idol. Taas na ni siya. Pero hangtod karon wa pa jud ko kakita og bunga niya nga mudako. No? Kanang lubiha mga idol oh. Kanang lubiha oh. So kanang lubiha dako na siya nga pagkalubi. No, taas na siya. Tambok na siya mga idol no. Tapos dako kay na siya og kaning butay no. Kanang puso ba niya? Ang akong pangutana mga idol, ngano kaha na kaning lubiha mubutay man siya mga idol, mubutay no, manay na siya butay unya mo kuan ni siya bunga. So nganong dili ni siya mabuhi ang bunga mga idol, mga tagak man na siya dina. So daghan kayong putok na sa ubos mga idol no. So atong pakita din mga putok aron makakita mo diri sa mga putok. So mga huwag lang yung mga putok ani mga idol. Ang akong katingala ani mga idol, wa pa gyud ko kakita og bunga nga mudako aning lubiha. So, no? Ano yung mga putot yung mga idol ka na? No? Dagan kayo, ta? Dagko-dagko na. Ako na ning gibutangan og kahoy diri mga idol, no? Kay ako na yung planuhag, dauban ng ilawom din yung ubos. Kay hugaw man, daghan na kayong sagbot. Ako kang tinganga, pila na ni katuig. Way bunga-bunga. Ang iyang kauban mga idol, daghan na kay bunga. Katong dito sunahan, daghan na kay bunga na. Pero kaniwa, pwede ko kakita, bisag usa ka buok bunga din ng lubiha mga idol. Nga mudako igura siya mo putot nya pagkakuan mga tagak mahurot og pangatagak. So ako ning gikuan sa mga idol no katong gisagot-sanggutan ni siya kusog kay mutuba mga idol. Ang problema niya kasagaran di ba og mananggut ka ni kahumanan na mo pananggot nga di na mo kanan daghan kay naog bunga daghan kay bunga sa himo nga lubi. Kini ako ni siyang gibiyaan gitan-aw nako umubunga gyud. Wa gyud mo bunga mga idol bisan og usa ka buok dakong bunga wa gyud siya kadagko. Ba unsa may maayo ka ani mga idol no? Aron unsa may mayong buhaton ani mga idol aron siya kuan din siya aron siya mamunga ba. Unsa may angay aning buhaton niya. Aron siya mabunga din siya. Ang kadakuan ng mga kanang punuan ng mga idol, dako kay ng punuan ng mga idol tawa. O kita man ang mga idol, wa gyud siya bunga mga idol na maputot gagmay kayo. Mga sa bunga. Puro ra mga laya, madugay, mga hug na, puro na lang butay magilim. Daghan ko siya palwa nga mga patay. Dako man tag naglawas mga idol. Ang diferensya lang, dili siya ka bunga. Dili siya kabuli ang bunga. Unsa kani nga ani niya no? Unsa kay angay buhaton ani? Sa mga nakasabot ng mga idol, paki-comment og unsa joy atong angay buhaton aning lubiha. Dili pud putlon ha. Unsay angay itong buhaton ning lubiha aron siya
maka mabuhian siya bunga kanang dili siya dili mamatay ang yang putot ba. Kay karon pa ko kakuan ning lubi ngon ani nga pila na katuig in tawo no adoy bunga-bunga bisag usa lang ka buok nga mudako. Wa yoy nakita na ko ana. Puro lang gyud na ayang bunga nas ubos nangatagak. To sa mga kuan no sa mga karaang tawo da no mga karaan ba. Suito man ni sila unsa may mga angay buhaton aron siya mamungag yun. Kang iyang manghod niya nga punuan. Kana dapita dia namunga naman ganina. Kani po ka pinakamabuwang ni siya tambok pag yun. Wow, dun siya bunga bisag usa ka buok. Unang tingagid ko mga idol ko. Nganong ngun ani siya nga klase nga lubi. Arang man tandang siya katambok. Pasagaran basta tambok daghan magkag bunga no. Pero kini siya wow gyud tingalan dita na niya. Ano man ang wa man jud na siya tarong bunga. Na puro lang butay. So sa mga nagakuan mga idol ha, paki-comment o paki-share na lang po sa atong video nga aron daghan pud sang maka ibalo ug ngano ni sila ba silang uban po makaibalo ug kung sa angay buhaton ani aron ni makabunga. O palihog lang po kog share mga idol ha. Sa mga wa pa maka-follow sa akong page, paki-follow o sa wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, bisitaha ang Amigos ni Vines na natay mga video diha no. Wa punta ka video o mga siaw-siaw nga content karon kay medyo busy ang life ron ni Migo. Kay natay buhaton diri no. So na natay giandam nga mga content nga pasiaw. So karon na buhaton kung maka suroy-suroy ta. Kay karon sa manhuna murag busy gyud busy. Magtiwas pa gani ko sa kong buhaton nun din no. Mga kawayan mga idol. Okay. Ano lang tako to mga idol ha, kaya magtiwas ko trabaho sa akong buhaton diri. Hindi, ayaw kalimot pag-subscribe sa atong YouTube channel mga idol, Amigos ni Vines natin mga video dito daghan. Okay, bye-bye!